Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Wa na hangyo agad kutob na lang ugma ang ihatag ko ni mo higayon aron mahatag ang ipangayo ra kong kwarta. Take it or take it. Jerome, sige, ihatag ko kanimo ang imong pangayo. Maunoy ganahan ko ni mo gata. Maugid na. Dali ka kayo ang ikasabot. Dili ka kay ko. Pero isa ada ko nga ihatag mo na nako ang maong video. Ug wa kanita ko ang pangakopya ni ini. Tao ko ni mo gikasabot agata. Ibaw ko nga. Muto man og sabot. Ay kablaga na. Sige, magkita ta ugma sa usa ka dapit. Ako'y magbuot kung asa ta magkita. Andama na lang ang kwarta sa alas 4 sa hapon. O, itawag ko na mo ugma pag-usap ang dapit. Sige. See you tomorrow, Agatha. Withdrawn ko ang akong savings ug ihatag ko niya. Ihatag ko kanya ang iyang gipangalo. Humani ini magmalinaw na ko. Magmalinaw na mi si Armando. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Ops. Dili, di ay. Merry Christmas, di ay. Kay, makadawat ko og dakong regalo. Gikan ni Santa Claus. Ugma. Ding dong, ding dong. Kumukuti-kuti tap, bumubusi-busilak. Dili ko magkababisita karong adlaw ni Melody. Dili may mo magpakita ko niya. Ngayon na ni ako itsura. Kasakit si kunaw. Natuto ako si Mud. Huwag ko magtaom. Nga makaibog ko pagsulti ni Daddy sa tanan. O karon ingon sa mas bigaan akong dukan. Eric, anak, Si Mami. masuod ko ha. Mami. Oh my God! Eric! Saan na ito po ni mo? Ganong ingon na nag imudagway? Diyan ka ba kakita gaway? Okay ko, Mami. Okay ko. Ay kabala ka. Layo rin si Tinay. My God! Murag nagkuba ang imong naong kung maingon ka lang ni Ana. I'll be okay. Promise. May tuyo ka? Tambalan taon na kinang naong mo. Humana. Gabi eh. Kasama kayo kikaaway ni mo ba? Oh, wa, ma'am. Mas mayo nga dili ka lang masayod. Nalipay naman ang tako. Finally, misugot na si daddy ni mo nga mag-migrate kita sa laing nasod. Tinuod? Misugot si Daddy? Nasa ito ba? Dili ko pa ninyo, Mami. Unsa? Dinira ko, Mami. Dinira ko. Dili ko biyaan na babae nga tinuod akong gimahal. Eric! Og si Melody ang buot mag-ipasabot, diba? Anak, dili mahimo. Usa ka na kapag pagkabuang. Gakarelasyon ni daddy mo si Melody kaya ato. Og may umaabot na silang anak.
Usa kini ka dakong baliw, dili ka musugot. I'm sorry, mami. Apan ako ang magbuot kinsa ang babae nga akong piliun. Eric, Dili si daddy ang amahan siyang gisabak. Kung dili, ako. Mami, stupido! Nga nung gitugutan mong mahugang mong pagbati niya atong babayana? You sure ka ng babayana? bukutan si Melody. Ug akong saha. Nga nanahog ang pagbati ko ganito niya. Akong saha, mami. Eric! Ano yan ako sa parkingan sa kundo nga nimo tagaan ni Melody. God, please, taki kong igong kusog nga. Isulti niya. Ang tanang kong buti isulti. O nga, nga dili unta akong tagkon sa kong kipati nga ito gali. Yes, ang kunong ko, bisan pa man sa kunasaran, kikan kang Eric. Pero mahal ko gyapon si Melody. Busa pa ngayon ko ang imong kiya, Diyos ko. Guide me, Lord. At agi kong igong kay Jesus pagpiya ka rin. Unsa na, resulta ng kabuang nimo sana. Maayo na lang gani, kay wa gyud go kurang ni Hoy. Kinsay wa gokora? Ikaw. Ako? Oh, Migukon magod siya na kung ganang buntak sa yugod. ay, o lagi. Pero nagborles, mo mangganing nasuko to nimo kay imong gipagukod-gukod nga hubo siya tanan. Nga nang migukon man sa siya, be. Oh, mauda. Nganong may gukod man sad siya. Ambot lang yun ninyong duwa. Ay, kung ano. sing. Hapit ko takyas kahangak ganina, sing. Murag yung ko, gikukod og irong buos ka kusog na kong bidagan. Katagam na gyud sana. Katagam na. Mojod, mitagam na ko. Isagon sa ko gulo-ulo atong buang, di gyud ko magpatonto. Katapusan na gito na kong hatang niyang kwarta. Aw, nagpatunto na sa diay ka. Ay, sige lang, oy. May daghan bitang kwartas na Melody. Mangayo lasap ko kung may paliton ko. Unsa? Hey, wa gabae. Nay nanoktok ay. Ablisin. Oh, nganong ako man nga ikaw may tagbay. Tapulan. Dim sa taka pamalihog ni Musik. Namalihog day kang wa man. Ha! Uy! Armando! Misambot magkakagwapos kung pananaw nga wata ka makitag pila ka adlaw ng arms, oy! Kumusta naman ka? Si Melody paliw. Sa kwarto, pero May mo bag biyan o na Melody. Gusto ko siyang ikasulti na kameran doon. ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!